everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Day, kuyawan na tali mo di ay. Suru-suru pa ka? Dakpan ka sa Scorpio ha? Di na teenager eh. Ibaw ka sa balita, ibaw ka? Ha? Balita? Ano balita? Wow, apiti mo? Si Alan! Nasakpan si Alan di Chuna nga dunay ibay. Oh, unsa? Unsa itong kisultin mo? Ha, bungkag lang pinig na, nabungkag lang pinig na. May layas na sila si Chuna ug si Athena. Tungod kay nasakpan nila si Alan nga dunay laing pabay ug diha paginsakpi sud sa kwarto nila Chuna. Oh, ano? Ulas ki, di ka mo tuwa. Binuang sa sindoy. Nga ko taon por pinda sa istorya. Katawa lang ka. Desakpan lagi. Si Chona o si Athena, maoy nakasakpan. Ay, day, biday, tiaw. Kung nagtiaw, magayaw na, ba't ang tiaw, ay? Dili man tiyaw lutong eh. Ha? Inuod man dyan ni? Nasakpan? Wala ki. Nasakpan. Puwerting gubuta. Okay, saan ko na ikaw ba ni Bayalan? Ang sakit pag ibatang kanang babae nga gikauban ni Alan, mao ang labing suod nga higala ni Chona. Oh. Ha? Sa'yo mo itong ipasabot? Si Apple! Saba! Kadiha ba ito? Ay, lagi! Hindi makamutuo. Ha? Ala, lahos sa. Tanawa, og doon na ba'y tao dito? Tanawa. Bida, no? Ngano yun eh, ha? Ngano man? Nang layas na lagi sila si Chona og si Inday Athena. OMG! Unang bibiya, nagdagan, naghilak. Mao in taon ang makaluluoy nga bata, in taon nga si Athena. Unya? Nauwaw, nagdagan, nagpalayo, naghilak. Ug nasabta na mga ingon sa dili gid makato ang bata. Nga ang pinangga niyang tatay may babae di ay. Day, ingon anang hitabo. Unya si Chuna. To Ha? Misunod og dagan. Milayas na. Si Bayalan. Misunod og gawas sa bahay. Nagdagan. Ha? Akong isangpit, wa na maragad eh. Nauwaw tingali ang karahong dako. Nasakpan. Ani paturato yung lakaw ni dagan. Excuse me. Ani paturato yung dagan. Nagdagaw. Dagan mayo. Ako si Sampit, wag yun, muling. Ha? Bida ni kilikiya eh. Iya tingali pagitaon si Chona o si Athena. Ingon si kumakatuwa ni Dida. Sutaan dito. Basta kay maunay na hitabo dong. Asblihan ni Day eh. Ay, butong. Hibaw ka ba? Ang imposible ka niya, posible na karon. Sige, diyan na ka. Luyang Bayalan, no? Siya na noon ang makaluloy. Ang iyang pamilya, may makaluloy. Nakang ang pultahan. Umusirado. Bayalan! Bayalan! Ito ba ka? Chuna! Dayati na! Chuna! Dayati na! Huwag ito ba ka? Sa ato pa witaw? Tinuod tingali ang gisulti sindoy. Pina, asam ka tao sa Bayalan? Wala gyud. Biya na gitingalin din sila nako. Nagpalayo na sila nako. Wala sila maminaw nako. Basing nga ako nak. Si Bay mo. Siya kini. Kau siya karoon.
may alas pagbuding tuna, uy. Hello. Oh, Baylan! Asa pa ka? Bay, bangi ko, bay. Bangi tao ko. Oh, sayang ko ikitabang ni mo, ha? Wala ko sa away. Wala ko sa... Bay, asa man ka? Nga naman ka? Diya, anak ko na bay. Bangi taong ko. Bangi ko. Dili ko gusto mahana ang akong pamilya, bay. Huwag mo ko ka sa honest pa. Huwag ko sa... Baylan, asa man ka karon? Asa ka? Apasunti kami? Asa man ka? Baka bay, kundi sila may balik na kung may pagtapuson kundi nga akong kinabuhi. Oh, usa! Ay, tao pag tinunto niya ba yun? Bida ay pagbinuang niya! Noon laga akong pamilya, bay. Nga naman taon ba eh? Wala sila. Wala akong langga, Chuna. Wala akong pinanggaginday at tina. Oh, Oh, hello, Baylan? Bay! Bay, paminaw na ko, ha? Bay! Hello, Bay! Bayaran! Oh, gi-off niya. Pangitaon ko siya. Di ba mapasagdan ako sa bayalan? Pangitaon ako siya! Asam ka ni mo habal-habal taon, oy. Ni mo sakay tawa noon. Batang, Ah, asa kay? ngita kong motor akong kasakyan taon, oy. Nga naman. Kumita ko sa bayalan taon si Doy. Mao ba? Oh, nakontak mo na ko siya. May mao ba? Unya, sa man. Asa naman ko na siya? Nangagyo taon, naghilak taon. Niyang mayo, patabang siya na ko. Huwag ko na sisa. Way saan nga nasakpan? Bida, Doy, wala ko na iyang pamilya. Nagunaw na siya tapuso ni Aya kinabuhi. Hala, magikog siya. Marmao! Unya, asa man siya ron? Ang galing hinungdan nga pitaon ako. Ngita kong motor. Ngita kong motor ako kasakyan. Ya, kaya kadit lang. Kamao ka mo drive. Kamao taon ko eh. Nagamita tong motor nako. Bawa, mayo nun. Gamita ko motor, gamita. Salamat kayo, Doy, ha? Salamat kayo. May sana makaingon sa ka ba nga nilita ka no kakutob dito sa tuba ka maritis. Mantigo sa tang mutabang sa mga nagkinahanglan. Okay? Yan na gano'n, amo. Oh. Lingkod ba? Di na sila, sir. Ako gida ang basura. Good. Pilay sud sa basura. 40 million, sir. Thank you, humba. Doon na kailan ni Sugo nag-ubos agaw na mo, ha? Wa na. Oh, lakaw lang ko. Lingkod na. Ayaw, lakaw lang ko. Ayaw pagdali. Shots sa. Oh, kana. Salamat, sir. Unsa man. Lami. Oh. Gusto ka ipisan pati ka? Ay, ikaw na ni sir. Ikaw na ni mo sa gaon. Ikaw pa yung ipis. Ikaw na ni. Sabi ni siya. Uy, kung ando to. Wabay ni galaw sa atong kalihukan. Wa man sir gaon, boss. Good. Kadiot kay minanawag. Si Chuna. Hello, Chuna. Bong, di ami diri. Uban ang akong anak. Asa? Sa imong mountain resort. Bao ba? Good. Palihog ko, pi. Palihog kong ingon sa imong mga tao diri. Mutahod sila. Ug muila nga ako mo'y tag-iya diri. No problem. Ako na buhaton. Thank you. Thank you, Bong. Bye. Mwah. Bye. Humba, tuan na si Chuna sa akong mountain resort. Uy, unsa, boss? Tuan na siya dito.
O kuyog niya ang iyang anak nga mo graduate na. Oh, kung mauna sila gaon, buy one, take one. Sama sila gaon. Lumpong ni mo, inano ka na ka. Tonto ka ba? Imo kong ihatagan o gidiya. Expected na sila gaon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!